Kumusta na ka itong trabaho dito? Naawon ako mga trabante basin. Wala nagtatrabaho ba? Narawan ba ya? Brad, maayo pagkatira. Hey, naman huma naman. Grace ha? Asa day sila? Sakpa naman yun ba? Trabaho naman po day. Psst! Doy! Umana ng trabaho? Uy, Dol na, naday ka, Dol. Kapit na man, Dol. Itaro mo ka na ninyo. At tarong man yung trabaho, Dol. Mayo. Sige. Asa man ka? Ganina raman ta kagi pangita. Ganino mo, mutabang na gani ko. Taro nga nagtrabaho diya. O pwede mo kitabakan sila papa ha? Ganino, mutabang na gani ko no. Kanina po. I-advance pwede mo kuha ang sweldo nila ha? Kaingon ka nga, ikaw rin mo hatag. Ano sa'yo, sweldo? Nana, may sweldo, te. Me, Yung sa mga diya. ganina ako nagpaabot sa imo ha ba kay pwede na ako makuha ang sweldo para ugma na panday ila papa ug ni Harbon. Sweldo? Sweldo. Pwede Kuha na. ni mo daan? Kuha na ko daan kay magpasinsilyo man ko para ugma kailangan ba kanila mga sinsilyo. Una kuhaon ako daan ang ilang sweldo. Taro nga ko ha? Ikaw pasweldo nila mo duty biya ka ugma kay Lunes ugma. Kuha ni mo daan. Kuhaon ako daan karon kay pasweldo na ko kay kailangan masinsilyo anak kay sinsilyo ang kailangan nila. Tibok baya na Buntay kag. Uy, kaya mo gusto ni mo ha? gusto mo na ako. Saan mo kung anong gusto mo na ako? Scatter, Di kay par scatter. Mag-scatter man ako daw. Dili lagi ami. Dili na scatter. Sige na kay pasisulan ako kagabi na tayo. May pasisimuan. Pasisulan ako ni kay sayo gani og walo ang size. Ang size sa buntag. Sure makana. So lagi mo. Sa mo di ko salit sa kuha. Uy, balik na ko panihapon na dira bata ha. Ati man na. Dapat masinsilyuan ako ni pero pwede pa bitaw ni karon. Oh no. Basin maswertihan na ko. Pakasins ako. Siguro ko ni Tiger lang perminti. Ay dragon. Sa Tiger man yung dragon. Dragon lang perminti. Padaog li ko ni. Balik 2,000. Dragon. 6,000 na. Kailangan madaugan ko. Tayan ako ni para kaisa na lang be. Ako 6,000 para madubli na para kaisa lang. Dragon gapon 6,000. Na play. Dragon. Patay Tiger. Impas. Nawala na.